Ay, bakit? Kape. Sige. Ika na magamit 25 ta masapa kami nga mapanji barangay hall. Ang paya, 25 manan. Pangligok mo man dyayan. Ang ligaw ko man anay 25. Ada nga rod tagkugit ta di barangay hall. Kita kugit ko kumatay anak mo tapno tumayag bitay. Ato ini, bariyan dito na patatay. 50 day ta. Kising 25 lang ti daw tawag ke. Kiduwa kay karon nagpakugit. Nya, ayo di ba? Na, test yun no bigaton. Kuna ni ma'am. Iso nga, dapat ag-review ka. Kaya nag-review na mutan, mami. Talaga? Mm-mm. Sige, manggarod ta testingan ka. Unahan ta timat Mm-mm. 3 books plus 3 books. 6 books, mami. Very good. 4 books plus 4 books. 8 books, mami. Talaga nga malaing ka. 5 books plus 5 books. 10 books, mami. Nakamutin kita, ikukuha mo, mami. Talaga nga nalaing ka na ka. Malakaan ka pa yung dati nga road. 1,730 plus 890 books. Easy, mami. Library. Nga? Library? Bakit ko mata library? Di nagado nga books, mami. Di library. Na, Ah, nyaman atan na kay arak man nga bigbigatan ay apo. Binigbigat mo man tinman yung taarakan. Hindi ka lang mamumatan. nasilpo da ito. Itibag ko bakit? Silpo tibiyag ko. Ay na po. Ano ba ya? Nyaman ti type ti daramon. Tidara? Nambay? Kawon type ti dara garuta ka sa pulan Ay 24. na po. Dato nga kinalakay ko bakit? Hen ko pa yung mga type tidara. Hen ko masangaw. Ay mapanagpaala ti type tidara. At arak masangom at type mo din pay ammo. Type gilatan. Type J! Ang pinda type J amoy nga type tidara mo. Kada, sika. Aday ta kinaarartek mo. Jinan, tagtagtaray di ta orat mo. Ayaw, di ba? Yung type gikan. Ay, daday. Kaya na. Ito na ni mami ka no, batundak ka no, ti bato, batuk, magtitinapay. Ay kayo anak, dajay ti dapat nga aramidem. Dajay iti napintas nga sursuro anak ko. Uliket, adaday. Ang tangi talagang kaya ate. Iso na, mabsog siya, kagkaroon na ti bukaw. Nya. Lakay. Massage mo man ati ulo. Hoy, lakay. Pa. Nakatulala ka man, nanya man ti pagmulmul-mulang langamon. Kaya dagat ko pan panunutot nga naunag bakal. Kasano nga tanong makulong amin nga gwapo. Makulong kami nga gwapo. Ay ko, ligtas ka alakay. Sigurado. Walang duda.